Gidaig karon sa mga eksperto ang rank number 9 record sa Davao Oriental sa top 10 ka mga probinsya o highly urbanized cities sa entero Pilipinas base sa latest Philippine Statistics Authority data o study. Matud ni Professor Adrian Tamayo, Public Relations Division Chief sa Mindanao Development Authority kun MINDA o ilandong local economic analyst, dakong factor ang insurgency-free declaration sa Davao Oriental o Davao Region. Matud ni Tamayo, daghang mga catch-up infrastructure developments ang natala sa Davao Oriental na nagkonektar kini sa mga area alang sa negosyo, tourism o recreational visits. Giespikal sa Davao Economist nga ang tourism receipts ug infra developments ingon man mas dako nga government spending may usay nakapabaskog sa atong ekonomiya. Sa latest PSA data on provincial product accounts November to December 2023, aniya ang top 10 fastest growing LGUs. Number 1 Aklan, number 2 Lapu-Lapu City, number 3 Puerto Princesa City, number 4 Tacloban City, number 5 Batanes, number 6 Capiz, number 7 Iloilo, number 8 Guimaras, number 9 Davao Oriental ug number 10 Basilan. Ang maong mga LGUs nang haros sa natad sa wholesale and retail trade, repair and maintenance of vehicles and motorcycles, transportation and storage, accommodation and fuel service activities, information and communications, financial and insurance activities, real estate and ownership of dwellings, professional and business services, compulsory social services, education, human health and social work activities. Gikan dinhi sa Davao Oriental alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe